Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Dumanhog, Cebu. Apan ana karon manimuyo sa Barili, Cebu. Agat matatampo dagdag singan nga Mary Joy. I love you, Mary Joy. Oh, Romeo. May chance ka kunin mo, Mary Joy? Nga numulimod man ko. Ganahan sab ko ni mo, Romeo. Kumaw na. Kita na. Oh, Romeo. Ako na kang gisugot. Payab na ta. Salamat kayo, Mary Joy. Tinuod ning ako na sayran, Mary Joy? Nga uyab mo anang Romeo? Oo, ma. Uy, buwag din na, uy. Nga naman, ma. Ha, kana yung tawhana ang imong gipili, nga lain man nagtinuhuan? Oh. Nga nugod taon. Oy, Marijoy, manguyab gani ka, kanang parehas na tuk tinuhuan, oy. Usa ka god. Oh, sa matay problema, anak pa. Ang may tabuan na god, inig kaminyo ninyo, adto ka na simbas ng tinuhuan. So, madagyo ka, anak. Mo nga, buwagi na. Pangitag laki nga parehas na tog tinuhuan, Mary Joy. Unya, imo kong buwagan? Ug tumanon nimo ang gisulti sa imong mga ginikanan? Dili ta magbuwag. Tinuod ka, Mary Joy? Love ti ka, Romeo. Mausupakon kung ako mga ginikanan para ni mo. Salamat, Mary Joy. Ha? Magminyo? Oh, Mary Joy. Gusto na ko nga magminyo ta. Total, sakto naman ta sa edad. Kada kung musugot ka. Sige. Magminyo ta. Han, naminyo na lang ta. Pero wagit ko maka-open sa mong Facebook. Unsa di mong password? Ano, pangutan na, good? Ganahan man lang gud unta akong mutanaw sa mong Facebook, good. Sus, ako ora na. Ano lang panghilabot? Han. Uy, di amin ni add friend na ako. Babae man eh. Gibali lang ang pangan. Ako nang i-confirm, be. Aniya, akong chatan. Oh, reply na. Nakaila ka ni Romeo. Ako ning sakyan. Rumutugan ko na. O sa relasyon niya sa kumbana. Dili lang ko magsaba ang asawa ko ni Romeo. Ako man ang uyab si Romeo. Ug may nahitabo naman kani namo. Karon kang tawhana ka. Gusto na, Han. Sakit ka na, ha? Tugan! Kisa ni Bayana, ha? Tugan! Akong uyab, Han. Salbahis ka! Day, pasalo ako. Kuan, magod ka ng una-unahon mo kayo ng bayhan, ha? O, di ko yung sa kong boarding house. Maun,
Mo nang may nahitabo ka lang. Pero imo ba gibuhat na ako, Han? Wa man ut ako magpinuang nimo. Han pa sa iluhan lang ko. Natintaman ko. Pero ay kabala ka. Kung maglikay na ko ng bayhan, isaad ko lang nimo. Dali aras panahon, Hansa. Walang hibaw May duha na ta ka anak. Magad, Han. Mura ba? Maayo untaan nga. Dili ka na magpakabuang og babay. Parehas siya mong gibuhat sa una. Han, hindi na mahitabo eh. Kay mahal ta mo nga akong pamilya. Salamat, Han. Han, dawatan niyo. Hindi ka na yung balang lutuan, ha? Oh, di makagikan ining karni. Dito na skarkaray. Sa kong igagaw. Lutuan na aron, magkaon na ta. O ang mga bata. Oh, nag-ilis malagi ka. Di ba o makitrabaho ron? Oh, wapit ta. Pero nakuya doon. Ha? Asa mo ka mo adto? Moto ko skarkar. Sa akong igagaw. Oh, dito naman ka karkar. Oh. Pabalik ko balik dito kay magkuha ko sa karne. Sayang sa kung binakuha doon. Sige, mato na ko, ha? Nabilin mo din yung cellphone ni Romeo? Ako ning tanawon di. Kinagduda na kikos mga lakaw ining tawahan nada. Uy, di amay ni text niya? Dili lagi ka mo reply. Nako. Nasuko ka nako. Kinsa maning nag-text ni Romeo? Huwag kayo lono eh. Imposibliha sa nawa ka makailaoy. Wala lagi. Pasag din eh. Mangguba ay nagrelasyon. Hinaot ang tanga nagsulti ka na ko sa tinuodhan. Oh, tinuod mo daw. Han, ay kabala ka. Wala ko magbinuang sa itong relasyon. Mga anak, anha na mos dool pagduwa ha. Ayaw mo pag-atog layo. Oh, amang! Ay, tiwason ako ning akong trabaho ron makapahuway ko. Ay, kapoy mo sa tining mahimo na tang inahan no eh. Daghan kayong trabahoon. Ayo! Te Joy! Oh, Ayo! ang ako marumanghod na si Jane? Dayon lang! Milagro kay nasaag ka tinis amo. Na ako'y tuyo ni mo, te. Ang sabi tuyo ni man ako? Naa si Kuya Romeo, te. Wa din ni trabaho. Na naman. Maayo hinuon. Kaya na ako'y pakita ni mo. Unsa man na? Na wrong send si Kuya Romeo na ako, te. Dire niya gisend na ako. Unsa? Basta hati, oh. Gwapahagit sa akong love, uy. Ma-inlove man sa sa mata. Magkita lang niya ta job, ha? Oh, di ba? Klaro kayo nga dili ni para imo nga message, te. Kay Han, ba inyong tawag ka na, di ba? Salamat sa mong pagpahibaw na ako, day.
Pasayloan ako, Han. Abi ba na ako mag-usab na ka? Labi na nga may anak na ta. Nisamot naman hinuon ng imong biso. Han, pasayloan lang, gud ko. Ako ram nagibinawa nga bayhana, gud. Nga, nisupot man. Kaingon ini ka naman, Gyud. Himabay ka man kayo. May pagbiyaante ka. Huh? Og dadoon ako ang atong mga anak. Ayaw, Han, ayaw. Ay, nagbuhatan ako. Malugoy ka. Barog diha. Ayaw pagluhod. Pasayloan ako sa mga gibuhat mo, Han. Di na ko mausap, promise. Pansa ba? Ayaw ko gaksa. Pasayloan ako, Han. Grabe na kayo yung gibuhat na ko, Romeo. Ginsulto ni mga akong pagkatao. Ginsulto ni mga akong pag-asawa. Maong dili ka na ko mapasaylo. Han. Ubiya na ko ni mo. Oh, sige. Biyahe ko ninyo. Biyahe ko kay... Maghiko ko. Pasay mo ko biyaan o imong dagdura nga itong mga anak. Di pa mo makagawa sa inyong baya. Patay na ko. Romeo! Kahit na nagmumukhang tanga, kahit na sinasaktan ako, umiiyak ako dahil sa'yo, eto pa rin. Gusto na kitunta na akong biyaan si Romeo tungod sa iyang pagkahimabay. Pero nahadlok sab ko nga yung tinud-on ng iyang gibahad nga magkikog siya. Ug naguna-una sab ko sa akong mga anak nga looy kaayo kuno way amahan. Sa pagkakaroon, nawad-an akong pagsalig niya. Kaya nahibaw ko, waabot na gihapon ang panahon nga mamabayi siya. Pero sa gihapon, nagpabilin kong ligon tungod og alang sa akong mga anak. Ginhin na lang ko to, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.